everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ano man yun? Ano man yun? Ang gawas na tas maong kananan. Gutom ang gata. Order ta niya. Ang gawas ta. Gutom na kayo. Nag-order pa kita dito. Ang gawas ta. Kaya makikita man nato si Te Elvira. Sa lain tang restaurant mga on, mato di Te Elvira. Mapas mo tas bira-bira ini da. Tao na ta din eh. Ang hila. May nindot nga sakyanan niya ni Hulong sa atong tungod, oh. Murag kita ang tuyo. Patay. Dili ka niyang usas nagsunod na ito kanina. Nga makaliwat sige kasal nga. Imong gibulhabog na ikaw lang. Ha? May abli ang bintana, oh. Nasa bintana ang skinana da. Sakay na! Uy! Hala, uy! Si Istoy man lagi na. Kadaot ng Sharon. Ano nagpastili? Kadiyot lang. Ang sakyan naman ang gidani. Carla! Oh, Angela! Sakay na mo! si Gabi Concepcion kang hilad na. Si Dinsyo. Oh, Dinsyo! You are my angel! Dinsyo! Uy, Agila! Wata ko, oy! Abi na kung di ka mo sakay day, Carla. Kaya magpataas ka kasi mong garbo kang Dinsyo. Peace na mo, oy! Pasalamat kang Dinsyo day, Carla, karon. Nagkaginhawa kitag bugnaw. Na, wapag yung kakaon. Kaganina mo rin, maputol akong ginhawas kakutas o dinagan tungkol sa kainit si Adlaw. Karon, super bugnaw niya si kanan ni Dinsyo. Salamat kay Dinsyo, ha? Gwapo, Dinsyo, eh. Way, sa payan, oy, Angela. O, koreksyon. Ha? Di ako sakyanan, ha? Sa ako ning amo. Nang huwam ra ko. Ah? Basin ba og may muriak na sa luyo. Kanindot pa kadali ba mo kapahuwa mo, eh? Aray, marag ipatamaan magkatong pagkasultiha. May gipatamaan magkatong sultihan ni mo, Dinsyo. Manaog din rong babae ron. Awa ron. Sa kananan nga akong giingon ni mo, Densyo, nga ito tamangaon. Oh, Ma'am Elvira. Gituyo ko nga sa laing lugar kita magsulti. Kay delikado ka pa karon, Carla. May mga pulis nga nangita nimo. Maong dili sa mayo nga moadto ka sa Carbon o sa bay. San Pedro po nga si apel ba ko, anak, Delvi? Apil ka sa investigasyon o niya, Angela. Ay, wala. Kay kamo ang nagkuyog ni Carla. Ay, wa man ko kumukuyog sa suod sa simbahan, day. Uy, wa man ko'y apel magsinggit nga. Ipahuno ang kasal. Look out lamang kung day, Carla. So apil ka lang gihapon, Angelo. Wow! Disinti na akong hila kay Namda sa restaurant. Patay na ni Bayuta ron. Tuyo kung wa mo gamit sa akong sakyanan. Aron dili ko mailang milakaw sa mga nagpaniid nga mga pulis sa Carbon area. May nalangkani kay diha si Densyo nga nakatabang na mo ni Istoy og naami kasakyan. Uye! Abdi kong kaya si Baydensyo. Kung bahay na ni Day Carla ang hisgutan. Pero bahay na ko, wala pakialam. Palayas pa ko. Hunong sa kuno anang pagpapansin ni mo diha Istoy, be. Hunong sa kuno. Bitaw, di rin ba ko mahiyong magdugay kay kadiyot ra ang pagpananghid ko sa akong amos paggamit sa sakyanan? Mahimo ra man sab nga magtaksi na lang mig-asa pa miini padong Densyo. Ayaw ra, ma'am. Ilang Unya lang yung kumulakaw kung petaon ako sa amo. Wa ko'y planong likayan mo. Kining nahitabo karon nimo, Carla. Kinahanglang atubangon mo kini, ha? Dinsyo, pwede magmulakal ka una, ibili na din sa kyanan. Day Carla, Kuan, Madam, dahil birang ano nakailam sa ng mga pulisang Day Carla, uy. Nga ko taong nasakpan mi dayon, nga matod pa ni Day Carla, wa man gani magkaila si Bruce niya, kay baga biya ng net nga ito, may ang gitamon siyang naong. Baga pa siyang naong. Tuo Day Carla, oh. Baga pa si mong naong. Bika na, be? Muambit. Hala.
Mula to og pukot. Sabi niya, ay, pwede rin ka mo pauli ito eh. Sabi niya, ay, tako ba ng baba ni mo niya batak? Pwede rin ka mo uli. Hindi magkikagamit eh. Uli ka. Basta gutomon ko. Manimaho gini. Oh. Kani akong baba ba? Follow up lang ko sa ako tong order eh. Gutom na. Baho, eh. Pwede rin ka mo uli, bitaw. Hindi na. May pa? Sige. Sige lang ka palawgaw sa istorya ko eh. Pwede rin ka mo uli. Ngina, kana. Ngano makailaman na ako mga pulis, ate? Lakaw na. Siyempre, ang mga pulis katong imong idagan nina aron unta pagdakop ni Derek nga maoy naghupot sa akong kaso batok ni Derek nga nanolis nako. Apan ang Derek nga gikasal ka ganina nga imong gisamok, Carla. Mipablatter sa kapulisan bahin sa nahitabo. Og nila pagyud mismo. Mga kalyado dito na to. Apan ayog kabalaka. Ato na ka ng mga pulisa. Gusto ko lang iandam ka alang sa investigasyon. Kay maunalay sulbad ni ini, mo ang pagpangayo mo pasaylo sa maong gikasal. Mag-public apology ka. Kay mga inilaman na itong maong gikasal. Artista ang lalaki, og apo sa kanhi gobernador ang babae. Ang lalaki bitaw, te. Mao ang lalaki nga akong gipantasya. Ha? Abi na ko og nasayop kog simbahan niya nasudlan ganina, ate. Apan mao gyud di ay. Pasaylo agyud ko, te. Pero di gyud ko kahimo og pagpangipasaylo nila. Di ko. Carla, Kinsa ba say magtuo, diba? Nga ang tinuod niya pangan sa akong man of my dreams kay Derek Basab di ay. Tanawan ni newspaper, oh. Tanawan ni akong gidati, oh. Tanawan ni, oh. Derek ang nakabutang diha nga pangan. Ug tanawa ang lalaki diha. Mao-mao man sab ko mag-side view ni Derek nga imong uyab, di ba? Kinsa ba'y magdahom nga pareha sila og pangan. taguin ang maong newspaper, Carla. Kay mahimo na nimong ebidensya kung nganong nasayop ka. Honest mistake man na itong nahitabo nimo. Kay nagtuo man kang si Derek na kadto nga akong uyab nga gilayasan o gitulis pa ko. Basta, ako na'y bahala ka nimo, Carla. Ang ato lang nga makapangayo kag pasaylon nila. Aron sa ingon, muhunong na sila pangita nimo. Di lagi na ko kaya, ate, oy. Di bahimo nga, ipadayon lang tanghaga ang mong itabo nila. Pero Carla, nailahan ka na lagi sa mga polis. Ug nakasabot sila nimo sa diyang akong gistoryahan sa nahitabo. Kung lain palang unta to ang akong nasadaan, te, kaya ko na. Apa nang sama nila? Ay, di gid ako mag-carry, ate. Kay ngano man lagi di ay ba? Maldita! Maldita mo ko kayo itong uyab at duday. Kung magkita sila kusab na, magbugnon sila utro. Ha? Napablatter ko na sa mga pulis ang nahitabo. Gisamutan lang nimong akong kauaw. Di sa ingon, ana, baby. Kinahanglan ang gyud nga manubag sa damages sa atong kasal. Ugod sa may kabayad ato niya. May kwarta ka itong bayhana. Nga akong gitutukan og maayong iyang tiil, na pudpud na maganing tikod sa high heels. Oh, Og ang iyang sinina. Murag ukay-ukay. Oy, sa man ko na ikabayad adto sa nahimo niyang damages sa atong kasal, ha, Derek? babes, wa na ko magunahon sa nagasto na ako. Ang ako nga giguba niya ang atong relasyon. Ang reputasyon sa atong pamilya. Kung di man siya makabayad, mas ikalipay kung mapreso siya aron makaamgo sa sayop nga iyang nahimo. Kaya ang kwarta nga atong gastuhon alang sa sunod na unya natong pagpa-reschedule sa atong kasal, baby, makit-an raman. Unsa? Oh, Unsa to? Unsay ipa-reschedule mo ang atong kasal? Derek, humanak ko mo desisyon nga wa na'y kasal nga mahitabo tali datong duha. baby. Mi okay ko nga mo check-in tag hotel together. Human sa nahitabo. Tungod kay naglibog pasab ko kung unsaon ko sa pag-atubang nga akong parents nga mianhilang gid og tuyo sa Pilipinas alang sa ato untang kasal. Unya, mo to ilang nasaksihan? Gosh! Parehas man bitaw ta, baby.
Niasad ang akong parents and relatives from Canada. Pare sa tagibati karon. Kung nauwaw ka, mas nako. Og mawa lang kining mansa sa kauwaw. Kung makita ko ng babae, og mag-public apology siya sa sayop nga iyang nahimo. Dili na ko makapabot ni anak Derek. Oh, Naka-decide na ko. Mukuyog ko nila ni mami ug daddy balik sa Australia. usa. Heart, kining... Dili na ko makayang pressure sa kauwaw nga imong gimugna, Derek. Wa na ko'y naw nga ikatubang sa tanang mga tao nga atong kaila. Og nahibaw ko, maskin ang mga tao karon dili na to kaila, nangusyoso na bahin sa nahitabo. Nga sa mga salida lang sa pelikula nila makita, Derek. Apa nahitabo? Sa ako pag yung kasal. Di ko na kayang imong pagka-womanizer. I'm sorry to tell you. We're over. No. Baby, ayaw kong ingon niya. Di ko mabuhi ug mawa ka. Please. Please, ayaw kong biyahe. Ipadayla to atong kasal. Please. Bayad sa imong pagpakauwaw na ako. Og... Bayad sa pagpakauwaw mo sa akong pamilya. Diha ka na. Baby! Ayaw yun pagsunod ako. Heart! Heart, no! Babe! Baby! Heart! Okay lang ba ni mo ning maong hotel, Carla? Dinhi ka lang una sa pagkakaroon. Magulguol pa, kaya naman ng hotela, di Carla mo na pagwa. Og ako, di ko mabalibad, ni kanindot unta. Kung magkuitan duha din ni Carla. Og si Kinsa may kauban ko sa carbon, ha, Angela? Mao na lagi. Hay! May pag-apil ko pangita sa mong, may pag nagpakita ko sa mong kasalda, ni babag ko apil kong tago-tago ron. Pero dili kini hangtod sa hangtod, Carla. Ako kining nahuna-huna alang raw sab nimo. Aron sa imong pag-inusara. Makahuna-huna ka sa husto nimong buhaton. Gusto kong makarealize ka kung unsa kalisod ang kinabuhing magtago-tago. Nga dili ka makapatuyang og lakaw-lakaw o gawas-gawas. Daghan kayong duha-duha, lakaw-lakaw, gawas-gawas, tago-tago. Di man yun, Munang una-una ni ubayo. Nya ikaw hatdan na kag pagkaon dinhi. Nya hatdan kag ilisan. Og ako gyud mao gi mo hatod. Ay! Oy. Mo ko buang imo katawa ko hinungdan amo ni imong room number Mo ni nakabutang ining imong case. Hala. Siti palabras na? May kipatay? Simbako ka. Ano mising gipan siya? Gilansang to? Kung dili man ganito gipatay unsa man di ay? Kalain sa mautoy reaction no? Kung mag-love making sila. Unsa? Para mag nagpatay. Baby! Na? Nitas anak, bibi ko no? Naa sa sunod ding atong kwarto ang misinggit Hoy. Ay mo pagpanghilabot, ha? Sige. Sod na sa imong room, o kami na'y bahala ni Angela nga mo pahibaw sa front desk ng hotel. Bahin sa atong nadungog karon ni anang maong kwarto. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!